Matod pa ni Tatay Digong nga kung asa man kuno siya mamatay, dito na pud kuno siya magpa-cremate. Kung mamatay man kuno siya sa Netherlands, gusto ni Tatay Digong mga par nga dito lang pud siya magpa-cremate ug dili siya magpauli sa Pilipinas. So maayong gabi kanatong tanan mga par ug welcome back sa atong channel. Unya daghan kayong salamat nga par sa inyong suporta o sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog og subscribe nga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mapar update ni Tatay Digong. Kay si Tatay Digong karon mapar purti ng daota kay wala na siya mo inom sa iyang mga tambal. Ug matud pa ni sa iyang anak nga si Sara Duterte nga namilin-bilin na si Tatay Digong. Unya matud pa ni Tatay Digong nga kung asa man kuno siya mamatay, dito na pud kuno siya magpa-cremate. Kung mamatay man kuno siya sa Netherlands, gusto ni Tatay Digong mga par nga dito lang pud siya magpa-cremate ug dili siya magpauli sa Pilipinas. Ingon ana kasakit mga par nga ang atong leader nga giyano lang og turnover ngadto sa dahig Netherlands bisan 80 anyos na. Ingon ana kasalbahis ang ato ang administrasyon karon mapar. Nya matud pa ni Senator Bongo nga gusto niya nga muli si Tatay Digong sa Pilipinas nga dakong buhi kay dako gi katabang si Tatay Digong sa katawhan sa Pilipinas sama sa mga drug addict nga nagbag-o o sama sa mga surrenderer nga nagbag-o na pod. Dako kay katabang mga par si Tatay Digong sa bansang Pilipinas. Matud ni Senator Bongo nga ang tao mamatay man gyud pero mas bintaha gyud unta nga si Tatay Digong mapauli diri sa Pilipinas nga dakong buhi. Og nanawagan si Senator Bongo sa mga supporters ni Tatay Digong nga gamay pagampo ug alang sa kaayuhan ni Tatay Digong ato sa dahig Netherlands. So daghan kayong salamat mapar sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe mga par para ma-update sad mo sa atong i-upload ng mga video reaction.